Ayun na. Patayin kita. Sino bang gumagawa niyo sa NBA? Si Bobby, no? Bakit niya ginagawa yung... Uy. Dalawa kayo man. Ano ko na? Tira na. Tagal. Kapitan mangyayari dyan. Putang ina, kapitan nga. Nice. Tong inilagan. Inilagan ng puta. Nice play. Lalambay. Lalambay. Kaalis. Tapos na wala. Lalambay. Bilang. Hablay. Diyan mo ako. Mama. Bas! Putang ina ka. Pakikamay ko naman man. Pag. Bay, ito. Good, good, good. Portri na, portri. Diyan. Nakapagkala ko. Shot! Backshot ah. Wala. Shot, sige! Mahalis ang puta. Lapit, Jeep! Lapit! Akin na! Guys! Ay no! Shot! Putang ina mo Jobin. Okay nun! Piniwala mo sila to. Piniwala mo sila. Oh! Bato! Dali. Kita! Haslay! Gogo. Dalawa kayo. Good, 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 good! Sabi lang ka, Jeep. Bawian din.
Hindi ko kaya kayo dito. Takala ko na ba? Switch! Sige, doon ka lang. Diyan ka lang mag-spin. Switch ah! Gag. Tay ka. Tang ina mo sa. Nice. Nagago ka. Tang ina mo, Ben. Gag. Ganyan ha? Lang. Diyan, bitaray mo. Mas na, mas. Oh, ada dah. Bye. Uy! Nice. Nice. Mistep back kasi yung puto. Spot. Sa baba. Nice play. Putang ina. Play lang. Nice. Turbo. Tang ina. Ito, step back na. Wala rito. Ang ganti, no? Tira, Noy. Isa rin sureball. Mga hybrid. Tira niya dyan. Lap. Nice, Noy. Alis kami! Ang ina mo, Ben, hindi mo binigay.
Sablay, Ben. Puta ka, tol. Wala, ang layo, ang layo. Lumumo yung kanin. Ano score? 2-8? Ay, wala! Bawal pala yun. Wala naman siya na. Tibay yan. Kumbaga parang wala lang. Pag inisip mo, ang matatawaran. Nakampante ah. Kasama ko na lang. Ayun. Padayan mo na ngayon habang ano. Wala pa eh. Ba baka simulan. Nangyaya ko kahapon. Kailangan kumuha ka ng ano, hinahanap ko din. Puro kasi ka lang, hinahawakan ka lang. Dalawa na lang? Kaya kampante. Anong yun? Pasok mo, Ben. Bye! Tumaligaw, Jarwan! Anong laro yan? 30 minutes. Grabing laro yan. Ata. Nice buy. Dito na po! Masipag mo. Yan! Inang nuno ito. Ayaw mo pa ata matapos yan eh. Bila ka diya. Tira! Ba? Uy! Tira mo lang, bye! Sabi na. Yan, may nakatingin ka sa. Sige, sige, sige. Wow! Pababa. Three. 16? Warning na kayo. Tang ina yun. Nangangalabaw na si Baya. Good na, good, good! Uy, wala na! Good! Wala pa, nakawak eh! Tumawak! Ano na? Oh! Tumama! Putang ina, 30 minutes. Para agawang buko. Set na, Ben! Ano matapos ko?
Marawi bowlers. Bigod! Palas! Yun. Galing mo, Ben! Sa blade. Try mo na! Try mo na! Try mo na! Ano sabi? Ano? Pus na. Tangina mo. 32 minutes. Masabi! Bansi.